Asing bading karon. Uy, mara siya ad kuan. Sabi. Lah. Huy, kulungoon. Unsa na kulungoon? Kulungo, karon pa ni kag mata kulungoon sa oras. Dai kape kay Joti dai no ako nabuntagan. Karon ka ni? Saan na? Pakita sila kung sana. Hala, Ang sama daw perfect. na, ay dali ka na. Yes, ako pa ba? Kani siya ang puso sa Puso saging. ng saging. Yes. Pa-focus. Lami, ganahan ka Fuck. ni. Kuha ni siya ha, kanang fresh salad. Correct. Fresh tuno ni siya. Wala siya tubig, suka lang yun ang iyahang sabaw. Kalami ani, uy, kulungoon. Uy, kalami ani. Nilamig jud na siya dahil. As How about in. this? Kani. Hala, siling. Unsa ni siya nga siling ha? Demonyo, tutong siling na ano, demonyo. Yes, siling demonyo. Halang ka ani, Super kulungoon. kahalang. So unsay buhaton nato ani ibutang diri ah? Correct, para perfect pagkaon sa mga Kasi di na kuan, makaon kulungoon. Kasi di na makaon bayot. Abala sila. Go na. Pa, kalami. Mo ni sud nato karon. Tungod kay kuan kanang wala man tay sudan na Correct. kanang bonggang-bongga so pildiho to sa ato ang sudan na very organic, fresh from the farm. Pa, kalami. Actually gipanguha pa namo ni siya nga puso dito sa ato ang farm, di ba? Correct, laban. Sa ang farm na inangkon. Tapos ang lubi pod sa among farm pod, sa among kalubinan, syempre. Mayaman ka kanang yung Yes, farm. of ko babao, lapot kaayo. Pa! Tapos ang kuayo ni siya sis, ang tuno ani is kanang dili siya water ha. Wala Pure siya- Juni siya. Pure na pure. Yobi. Correct. Organic, walang Correct. halong chemicals. Tulala, kulong So kabalo ba kung unsay lasa tilawan ako? Sige ko sa bayot. Oh my gods. Bayot. Dami kay dai. Sure na. Kasi tamanan. Kasi So, tamanan gini mo. chef ka. Nakalimot ko sa kalamig sa Amon. Kaan ka kuan. Go. Pakita sa sinabi last portion. Pa! So imagine lang si Kalami, Ashley kung bet ni mo ka gani. Mang Ashley, oh, perfect ka among kanmon Ashley kanang ano, sudan karon panood to. Dami Yes. kaayo, di ba? Bet mo ni Mang Ashley. Magbuhat ani puhon pag ani dili ang magpa-inject man daw Julia. Go, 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 Mang Ashley. Oh, sige Pa! So that is for this video mga kulong at guni-guni kong friend. Ano, pakialam, baka hampas tong cellphone site na nataka eh. So mga unsa may gutom na ko, that is for today's video. Bye-bye!